Gihatagan og importansya sa mga foreign ministers sa gipigayon nga Association of Southeast Asian Nations Foreign Ministers Retreat ang pagsulbad sa krisis sa Myanmar tungod kay nasuta nila nga walay miyembro sa junta militar nga makapresenta sa nasod sa ASEAN. Matod ni Department of Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro kagahapong adlaw Webes ato sa usa ka press conference nga gihimo sa ASEAN International Media Center sa Dakbayan sa Mandawi nga nakasentro ang panagtagbo sa mga delegado sa nahisgutang kalihukan. Sigon ni Lazaro, gihisgutan usab sa kalihukan ng political crisis sa nasod nga may resulta sa pagmugna og 5-point consensus nga nagpasiugda sa kamahinungdanon sa kalambuan sa nasod nga malinawon nga paagi og nanawagan sa Myanmar nga labi na sa kagamhanan sa junta militar alang sa libre, patas o tinuod nga eleksyon sa nasod. Ingon man nga nagpadayag kini og pasalamat sa suporta sa mga nasod nga miyembro sa ASEAN alang sa pagbalik sa civilian government sa Myanmar o sa kaimportanteng estado nga miyembro sa rehiyon. Gihimugatan usab niini nga ang mga member state dili manghilabot sa sitwasyon sa politika sa nasod o gidugang nga kinahanglan nga maggikan sa mismong kagamhanan sa nasod ang kagustuhang kabag-uhan. Samtang lakip usab sa mga nahisgutan sa panagtigom ang Code of Conduct sa West Philippine Sea, di na mga miyembro sa ASEAN kay naglatid sa ilang baruganan sa isyu sa maong disputed island, hinungdan nga magpahigayon usab sila og laing conference may labot niini. We had also candid discussions in the evolving developments in Myanmar and reaffirmed our commitment in advancing the implementation of the 5-point consensus. We noted that any meaningful political progress can only take place in an environment of peace, security, and inclusivity. We reiterated our united position that the 5-point consensus remains our primary reference to address the political crisis in Myanmar. Mula rito sa lungsod ng Cebu, para sa ASEAN Philippines 2026 updates ng Bombo Radio Philippines. Ito si Bombo Joanna Canieti for the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo!